Ayan, good morning guys. Balik na punta. Okay. Nag copyright claim daw sa atong background music. Sige lang. Good morning. Mahaw ta. From Sudan. Hotdog og inon-on. Paksiw na isda. Saka hotdog. Kasi ganito yan. Sobra-sobra na kami sa quarantine namin. Tapos na kami ng 14 days quarantine sa Cebu. Tapos hintay na naman yung ilang talaga, hindi mo sisisi yung kahit sino dahil lahat busy, lahat hindi talaga maputuunan ng pansin natin kasi hindi lang naman tayong may problema lahat eh. So, naintindihan ko bakit medyo tumagal. At least ngayon, nandito na kami sa Bohol. Pero, yun nga, another 14 days quarantine. Pero sige lang, at least nandito na kami. Na rin sa safety namin, ng pamilya namin bago kami umuwi at para sa ibang citizen na rin na nandito na di mo may iwasan na mag-iisip sila na siyempre OFW ka tapos baka may dala kang virus o ganyan. At least alam mo mismo sa sarili mo na na safe at para sa'yo din yung ginagawa na i-quarantine ka. So ganun lang guys. Alam ko medyo nakakalungkot tumagal pero yun lang. Ganun talaga. Hindi lang naman tayo mismo ang iisipin ng ating gobyerno eh. Buti nga nakauwi pa eh. Diba? May pagpagkaon. Mingaw pa.
to kasing COVID na to eh. Problema tong COVID na to eh. Muna magpamahaw. Solve. Sa atong kape. Panglaw. Dili Palawan. Shout out kay Bogs diya sa Lapu-Lapu. Dagko na ang piso ni Kuya Bogs. Ganun lang guys. Bakit 14 days quarantine? Hindi lang 14 days quarantine yung nangyari sa amin. Sobra. Pero gaya nga ng sabi ko, okay na rin yun para masiguro talaga na safe kami uwi. At alam mo yun, shout out ako sa kanang frontliners nga way undang yung serbisyo nila ba. Hago kay di gid lalim sa kada adlaw sige ani kada kwarto check mo ibya lalim ng inana sila mo expose kayo sa kuan, diba? Yeah. Sibo na kapag yung na istorya nga nurse nga ang taga-asa po itong probinsya to. Dayon luoy pud kayo og kuan kay noon libre sila og kanang hotel pero ilaha ang gasto sa kaon. Naa pa daw another 14 days sa Tagbilaran kay panglawman ka. Sulod mo. Ni dili siguro
Inighuman diri og 14 days sa Panglao, another 14 days na pud sa Tagbilaran. Di gyud magsilbi. Nung ta pa ulion siguro ani. Di na gyud ko mosugot siguro ana siguro. Og hindi ko mo 14 days diri. Lain pong 14 days sa pan. So mo to katong 9 hours nga kuan wala sila libre kaon. Na, diba? Then ubang frontliners kanang siyempre mas delikado kay sila sa kuan ba kay sila ba sige atubang og mga inana pasyente o bisag di pasyente kanang bisag ubang frontliners kanang mga nag expose permanente di ba mas kuan kay sila serbisyo so hands down yun ninyo mga ma'am sir ug katong frontliners nga health workers sa Lapu-Lapu atong pag-abot namo ma'am thank you kayo sige gyud sila agna kada adlaw mag-check sa mo ang body temp ibi lalim nya pila ka buok ilang suruyan then wala at least sa kadugay nga tambay na mong Cebu nahimuan og paagi ni sa mo halangdong gobernador salamat kayo gob at least ulit na nagbuhol ayun ug labi na pud katong ako gining balik-balik ko pasalamat ng mga tao na yun, mga frontliners na government officials ito pong isang ka-mayor si Ma'am Sumailo Mayor Sumailo sayo kinyan ni tanang mga staff sa DOH kadlawon dako gud abot diri sa naming iwasan abot diri buntag na mga pulis na permanente na sila para safety tanan ba sayo kayo og shout out po ladong frontliner nga kuan ano itong ay bit og pang disinfect spray ngayon na sprayan lang kada abot tagsaon mo malita ikaw kaning nadugay na og kuan og battery 50% connected to modem 4 plus tawag ani nadugay na ta og quarantine ba o man ingog ayog nga anad naman tagkaon kay quarantine god di sige tag nga oh palamuot lagi
Magsige na lang ka og quarantine. Murag 1 year pa na mahuman imo quarantine. Shout out sa akong sister-in-law sa US. Frontliner po na. Thank you kayo te. 1 year pa ka mahuman sa imo quarantine. Di na siguro kumuli ani. Balik na lang ko. Adlok na yung nananong trabaho no. So, yun yung mga makuan mo. Dami pa rin titigas yung ulo. Yun talaga. Good morning guys. Okay, gising na kayo. Gising na kayo dyan. Tanghali na. Tagpamahaw. Solve. Matatagpamahaw. Anak ra guys. Anak ra atong quarantine life. O, kung pang wala pa ng mata diha,
Ang mata na mo. Paniud to na. Shout out diha. Sa yuha kay kumata ko manghud ay. Shout out kay akong IB Watin. Ni sayor gini sa mata kay mutana sa akong live guys. Ana gyud all the way support. Oh, may buntag diha. May buntag ati Marilo. Unsay sudan ninyo diha? Ako hotdog og inunon. Lami kayo. Na-slim na ka, unsay sekreto ni Kagar ang yoga? Ang sekreto ana, kaunon gyapon nimo unsay gusto nimo kaunon. Pero kinahanglan paspasan nimo kaon. Di nimo langay-langayon para dali ra sa mahurot. So murag di nimo mabantayan, look, gamay ra lagi akong nakaon. Wa ka balo nakaduha na ka rice. So, ano yung sekreto diha? Duha ka rice kada adlaw, pero paspasan gid mo kaon. Banatan nimo para basta isip pa always manang itlog o tinapa. Naluto na nimo tanang putahe sa tinapa o itlog ng kombinasyon. Ano, tudloan tikan ang saan pag-yoga. Basic nga yoga. Tudloan tika. Basic lang guys ha. Ang manghod, mangutanag. Sa kuno naniwang kuno ko sa kuno sekreto.
Kuan lang ko. Ana dali. Kuan na guys. Yun na. Mga 2 ka oras. Ha? Sigurado manakit mong kuan ba? Nakaluto na kong tinola na itlog, fishball na tinapa. Ako pamili ba yan si pagtula sa tinapa. Nilatan. Na-try na nimog nilatan. Ayaw gablihi. Yapi lang lata. Para kuhan siya ba? Kanang samot yung siya kahumok bitaw. Ay, yapi lang lata. Indot na siya. Basic pa to akong gitudlo nimo, basic pa. Basic lang yan guys ha, basic. 2 oras mo kailangan gawin yon. Bukas iba naman ang ituturo ko. Ibang style ng yoga. Pataas ng pataas yan. Ngayon, una 2 oras. Sa susunod, 1 step. Pero 3 oras naman. Daggan pa kayo eh. Dili magsilbi kay maipit akong baby fats. Reklamo og hindi palang daan. First step, surrender na ka. Gitag-om ang panahon.
Kuha na siya, basic. Basic na siya nga steps. Simple lang na siya. Pero tagsang oras, baka oras. Mo lagi ito, ang gitudlo nga mo na yung style sa pagkaon ko kuan. Balag dagang kagkaunon, kinahanglan paspasan nimo para murabag imuhang gilipat ba. Paspasan mo, uy. Wala na lagi. Wala na siya style. Kuya, o pa ka nang magpamahaw, kuya? Kuya Rian. So, akong kinakusgang laki. Kuya, paspas nagkaon niya, kuya. Awata si Papa. So, ay, boring gagawa. Hingaw kayo. Ay. Sa taman. Sige na lang. Sige na lang.
buhat guys. 14 days quarantine, 14 days buta magyunan ni. Sobra na pero sige lang, enjoy lang. Bisan magwa pa ko ga exercise perting singuta. Kana mo'y kuyaw. O pa kay gibuhat. Lain-lain. Ang labas siguro karon. Ang labang ko gahapon.
Mag-TikTok ha, ako no? Ini another. Tama. Manuktok na sila. Kuha ang kag body tank 35.1 daw. Ayaw na lang, ako ka antog ba ni maligo. Nakalimot ko. Maligo ko na. Di lang natapos ang atong live. Hindi na po balik na po niya.